Higalaw gigsuon maayong buntag kanatong tanan. Adlaw nga Miyerkules, July 28, 2021. Malipayon nga pagmatani ni buntag ha. Uban sa madagayaon nga panalangin sa Ginoo and welcome sa tuang online daily devotional and sige hapon kini ang inyong ubos nga lagad karon. Pastor Ranz Abuna and anay anaw sab kita sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. And before anything else, I would like to extend my wholehearted thanksgiving no sa tanan nato ng mga kahigalan ug kaigsunan, ilabi na sa tanan nga naga-pray ani nga ministry, sa tanan nato nga mga kaigsunan diri sa First Digos Missionary Baptist Church, and sa tanan usab no nga mga kaigsunan nato nga naa sa nagkalain-lain nga mga lugar no ang from Luzon, Visayas and Mindanao. And of course, ako usab nga recognize ang tanan nato nga mga kaigsunan nga kanunay nga naga-share, nagatag sa ilahang mga friends no, ilabi na sa ato ang during sa live. And sa tanan usab nato nga mga OFW nga kanunay nga nakig-uban ug nahimo nga kabahin ining mga ministry, mayong buntag ug ang Dios magapanalangin kanunay sa matag usa ka kinabuhi. And this morning ako ang i-recognize ang matag usa nga naka-tune in karon. Good morning to Sister Michelle Sumatra from Monte Vista, Davao de Oro. And also good morning to Ma'am Tess Marie Kaalim na Kanilao from Magalang, Pampanga. And to Ma'am Jenny Kaalim Tukura all the way from Japan, no. Ohayo gozaimasu Ma'am Jenny. Uban sa imuhang tibok nga panimalay ang Ginoo magapanalangin sa matag usa. So, sa tuang YouTube channel, aduna tay pipila ka mga kaigsunan usab nga naga-tune in karon. Good morning and thank you so much for tuning in every day sa tuang YouTube channel. So, while we are waiting for others, kindly tag your friends, share this live. As always, no, don't forget to share this live tungod kay again dako nigtabang sa mga tawo nga inyong gipang sharean or sa mga tawo nga inyong gipang tag. Tungod kay ang pulong sa Ginoo mo gid ni ang hinay-hinay nga mousab sa dagan sa kinabuhi sa tao. And while you are doing that, kindly prepare yourself, prepare your heart, your Bible, and everything, no, andama imong kaugalingon. And before na ko i-play ang atong motivational song, ako asang i-recognize si Ma'am Rowella, si Ma'am Weng. Thanks on ngayon all the way from Santo Tomas, Davao del Norte. Mayong buntag diha kanimo Ma'am Weng og sa imuhang tibok panimalay. So, stay connected and stay on the line. Let us hear the message of our motivational song entitled Ikaw ang Kusog. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalampanan. Muabot man ang problema, walay makapahimulag, walay maikakumpara sa imong gugma. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalampanan. Uabot man ang problema, walay makapahimulan, walay maikakumpara sa imong gugma. Saan man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Muluhod ako sa tigilan mo.
kalipay ko. Alright, higalaw gigsoon mo kadto ang mensahe sa awit, no. It simply reminds us how God empower us every day sa tuang kinabuhi. Muna nga wala natago sa tuwa kung ang kamaayo sa Ginoo, wala natago sa tuwa ang pagka mahigugmaon sa Ginoo. Ikaw ug ako naka-testing, ikaw ug ako naka-enjoy, no. Ikaw ug ako nakatilaw kung unsa katamis ang gugma o labi na ang pagkamaluluyon sa Ginoo sa matagusa nato ka kinabuhi. Muna nga wala tay lain nga himuon gawa sa pagbalik kanunay sa pagpasidungog diha kaniya sa tong paghatag og dako nga panahon diha kaniya every day. Actually dili gid matawag og dako tungod kay ato ang devotional, it will take like 1 hour and 30 minutes, no. Usahay maabot tag 1 hour and 45 minutes, pero mao gid ni ang pinakataas, no, kasagaran sa ato ang mga devotional karon. Muna nga gamay lang kay na siya nga panahon una nga to nang ihatag sa Ginoo. Anyway, ako ang i-recognize ang tanan nga mga bag-o lang nakasulod sa tong live, ha. Good morning to Sister Sheila Sumatra Chusa. Good morning usab kang Ma'am Linda Manuel, and good morning usab kang Sister Juji Buwalan. Thank you so much for tuning in. And Sister Sheila, ako lang ning basahon daan, ha, basig mag daghan ato ang comment on niya, no. Basahon lang nako dan imuhang prayer request. Alright? So, ang prayer request ni Sister Sheila, ingon pa niya dinhi, salamat sa mensahe adlaw-adlaw, Pastor Rans, nga makapadasig namong tanan. I pray nga ang Ginoo kanunay ang mahimong sentro sa among kinabuhi, kauban sa akong duha ka anak nga si Kirshi ug Sauri. Prayer request nako, Pastor, nga ang panakit sa akong lawas hinaot nga mawala na. Unya sa akong ate nga si Mary Jane Federico kay positive daw sa COVID ug sa iyang anak nga si Jongjong nga naa pa sa ospital. I pray nga maayo na sila sa ilang gibati karon. Sa brother nako nga si Kevin Roy Sumatra ug akong mother pod nga si Mama Nelma Sumatra nga hatagan siya og maayong lawas ug taas pa nga kinabuhi. Maayong relasyon namo mga magigsuon ug sa akong partner nga si Cesar Meren ug sa iyang family. Ang akong problema sa korte nga mahuman na. Unya safe nga pag-drive adlaw-adlaw, good health, happy living, protection, wisdom, humbleness, financial blessings, and safety for everyone. Thank you so much, Pastor, sa pagtabang og ampo. God bless us always. Thank you, Sister Sheila, sa imong prayer request, no. At least, no, nabasa nato daan kayo sa unya, no, pag maghina ang internet connection or pag magdaghan na ang comments, dili na ni siya makuha, no, basta na sa pinakatap, at least nabasa nato karon. Thank you, Sister Sheila, ha. And padayon nato na siya ihangyo sa Ginoo, no. I pray nato na kanunay diha sa Ginoo ang tanan, no, nga mga paghangyo nato. Anyway, sa atong YouTube channel, maayong buntag kang Sister Michelle, kay Mechanic, and kay Sister Gingging Pedragosa Sumatra. Maayong buntag, no, from Hong Kong gini, no, kanunay ni naga-tune in sa tuang live. Thank you so much, ha, sa pag-tune in. And sa tanan nga naga-share nining mao nga live, maayong buntag, salamat kayo sa inyong presensya karon. And daghang salamat usab sa kanunay ninyo nga pag-tune in sa ato ang daily devotional. Kay Ma'am Evelyn Asano, good morning diha kanimo, Ma'am Evelyn, and thank you so much for tuning in today. Okay, so time check, 5:27 na sa kabuntagon, and without any further ado, adto ta sa pagsugod nining maong devotional. So, hangyon ti ka, if na kay Bible diha sa imong nahimutangan karon, can you please open your Bible and turn it with me in the book of 1 Timothy chapter 6 verse 10. 1 Timothy chapter 6 verse 10, makita ninyo diha sa tuang screen. And kung na kay Bible, please, no, ablihi po yung Bible and basahon nato ni ugdungan. 1 Timothy chapter 6 verse 10, the word of God says here, "For the love of money is the root of all kinds of evil. Some people, eager for money, have wandered from the faith and pierced themselves with many griefs." Ang ginamaga po panalangin sa iyahang mga pulong, shall we pray? Ama namin na makapangyarihan, maraming salamat o Diyos sa umagang ito.
Ama, maraming salamat sa iyong paggising sa amin sa umagang ito, sa iyong pagbantay sa aming mahimbing na pagtulog sa buong gabi. At maraming salamat din, Panginoon, sa bagong pagkakataon na aming pong maitama ang aming mga pagkakamali. Maraming salamat, O Diyos, sa presensya sa bawat isa, sa mga kapatid namin sa paniniwala, sa lahat ng aming mga visitors, sa Journey with God family, and even, Lord, sa lahat ng aming mga OFW na patuloy po na nakasubaybay sa programang ito. Lord, dalangin ko po sa bawat isa ngayon na ikaw po ay makikipag-usap sa bawat puso namin, at humihingi din po kami, O Diyos, ng kapatawaran sa lahat ng aming pagkakasala sa isip, sa gawa at sa salita. Linisin niyo po, Ama, ang aming mga puso't isipan. Bigyan niyo po ng katahimikan ang aming pakikinig ngayon, at humihingi din po kami, O Diyos, ng wisdom and knowledge na sa napakasimpleng pamamaraan aming pong maintindihan agad ang iyong mga mensahe, ang iyong mga salita na ibibigay ng iyong ubos na lingkod sa umagang ito. And even to him, Lord, I pray na ikaw po ang magbibigay ng karagdagang wisdom and knowledge, O Diyos, that in a very simplest way iyahang mapasabot, O Diyos, ang iyong mga pulong. Dihugi siya, Ginoo, pinagis yung mga Holy Spirit, and i-anoint, Lord, ang matag pulong nga magawa siyang among isalig kanimo ang tanan nimo nga mga pagtudlo, ang tanan nimo, O Dios, nga mga pagbadlong, ang tanan nimo, Ginoo, nga mga pagpahinomdom. In Jesus name, amen and amen. Once again, maayong buntag kanatong tanan, and sa kanunay, welcome sa ato ang online daily devotional. Good morning to Sister Karen Colyama, no, diri sa ato ang Digos, no, diri sa Digos City, mayong buntag, and dalaygon ang Dios. So padayon to sa pagtuon sa ato ang naputol nga topic, no, na nata sa part 6, and tulo na lang gyud ka part ang ato ang padayunan og tuon ini. Probably mag-end ni siya this coming Saturday, no. At least mahuman ni ang 9 Bible principles about money. Unta, no, na atay mga spirituhanon nga pagtulunan kana bitawng dili na ta mabitik sa taktik sa kaaway. Alright? So siguro ang matag usa kanato naka-remember pa mano gikan sa part 1 ug sa part 6, no. Mag-recap lang ta kadali para ato siyang kana bitawng mahinumduman gyud, no. And of course, para ato apod nga mapahibalo, no, ang mga kaigsuonan nato nga bag-o lang naka-join karon, ato silang ma-inform about sa part 1 hangtod sa part 4, part 1 hangtod sa part 5, at least pag abot sa part 6, no, ilahan na nga masabtan mao ni ang pattern, mao ni ang Bible principles. Alright. So sa part 1 siguro naka-remember pa ta, it talks about allowing us to know that God owns everything. We're just a manager, He is the owner. Bisag naka-title pa na sa ato, but God is the owner. Of course, dili na to pwede nga kana bitawng ang kunon nga og himuon nato nga kitay tag-iya sa tanang butang nga ato ang giposes igo lang tagi gihimo sa Ginoo nga steward, no, siya sa gihapon ang tag-iya sa tanan. And number 2, it talks about money is all about discipleship. You are the discipler, and money is your disciple. Okay? And number 3 talks about worship with your money. You need to worship with your money, not to worship your money. And don't allow that having a lot of money will kana bitawng lead someone to worship you, no. Dili ikaw gid ang dapat mahimong center sa imong pagakwartahan, kun dili ang Ginoo gina. Una nga, you need to worship God with your money or with your possession. Next, in number 4, no, we talk about fight for contentment, no. You need to fight for contentment tungod kay sa panahon nga daghan ka usahay ang tao, no. Manginahanglan pag og daghan, no, mangita pag og daghan, bisag halos na anatanan, no, dili na makontento. Muna nga, you need to live and fight for contentment. And yesterday, ato ang gitun-an kung unsaon nato pagkabot ang money, no. Wala nato ni siya gipangayo, wala ta nagpakilimos para makabuti,
pinatuluan gid ni siya og tamis kay nga mga singot, no? Tungod kay ang kwarta nga imong pinatuluan og singot valuable kay na siya sa imuha. Murag tamis kay sa panunduman nga naa kay gihatag nga effort and naa kay napupo sa imong pagpaningkamot. Okay? Now, muna siya ang atoang part 1 and ang atoang part 1 hangtod sa atoang part 5. Now, adto ta sa atoang kining ginatawag og part 6. Anyway, before anything else, no, good morning sa mga bag-o lang nato nakasulod na mga kaigsunan o kahigalaan. Magandang umaga sa ating lahat ngayon. Good morning to Ma'am Jocelyn Carlos all the way from Tokyo, Japan. And good morning also to Ma'am Eileen Balauza Kitabayashi. Maraming salamat Ma'am Eileen for tuning in this morning. And dalangin ko po ay magiging makakasama po namin kayo sa bawat umaga ng ating online devotional. Ma'am Tess, thank you for tagging your friends. And Sister Sheila, thank you so much for tagging your friends also. At sa lahat, no, na nag-share and nag-tag, no, sa inyong mga friends, mayong buntag o daghang salamat sa kanunay. So, part 6 sa atoang pagtuon. Okay. So, kung i-share sa atoang screen, part 6, it talks about kill greediness in your heart. Sa atoang ginatawag og main text, it talks about for the love of money is the root of all kinds of evil. No? Muna nga ang uban gusto nini makaangkon eager and they wandered from the faith. No. Now, ang greediness akuan ni siyang i-emphasize nining buntaga. Unsaon nato ni siya pagkill ug unsaon nato nga masabtan nato pagmayo nga naa na dayta o naa na day sa tuwa ang kining word nga greediness. Abrin nyo, kung naa ka sa politika, ang greediness mo ni siya ang naa sa kaning bitong mga corrupt mo, mga corrupt na mga politician mo ni siya ang gitawag og greedy. Greedy sa power, greedy sa possession, and greedy sa pag-abot sa kwarta. No? Muni siya ang kanabitawng ang atoang kanang tun-an, no, pagmaayo. Okay, so atoang sugdan, no, kinsa man gyud ang greedy nga tao. Who is the greedy person? Sino ba talaga siya? Is it a politician? Well, check. How about the CEO of a multi-billion-dollar company? Is it him or is it he? Or how about the athletes, the musicians, or the actors or actresses nga nahimong greedy? Regardless of what image comes to your mind, here's something you need to know. No? Ito yung dapat mong maintindihan about greediness. Dapat malaman mo the word greediness is not good. You'll have to fight it off. No? You need to kill it in the very, very deepest part sa buong pagkatao mo. Kasi alam mo, ang greediness ay nabubuhay yan hindi sa outward appearance na meron ka. Ang greediness ay nabubuhay sa napakalalim na bahagi ng iyong puso. Kaya kinakailangan mo tong tanggalin. Lahat ng mga ugat ng greediness, kailangan mo itong tanggalin. Kasi kapag hindi mo to natatanggal, mura na siya kahoy ba, no? Kung ang kahoy, imuha lang na siya nga kanabitawng putlan og sanga, no? Imuha na nga itrim, magpabilin gyapon na siya nga kahoy. Pero kung imuha na siya nga putlan og ugat, mga mamatay gyud ang maong kahoy, no? Ang uban ana ginahimo, ginapanitan, no? Pero nagyapoy uban nga ginapanitan na gali ang lawas sa kahoy buhi gyapon, no? Una nga ang ginahimo gyud putlon gyud tong pinakaugat para mamatay ang kahoy. And that's it. You need to kill greediness in your heart. Kung wala pa man na sa imuhang kasing-kasing karon ang greediness, praise the Lord. Pero kung naaman, hinay-hinay na gyud nimo nga tanggalon or patyon. Patyon gyud nato, no? Kill greediness in our heart, no? Now, greediness is bad. We all know that, no? And it's something all of us will have to fight sa matag usa nato ka kinabuhi. Good morning to Ma'am Sening Baez. In the words of the Apostle Paul,
In Colossians chapter 3 verse 5, no, if you have your Bible with you, i-kuha ni siya, i-mark ni siya sa imuhang Bible. Ingon pa ni Paul, put to death, therefore, whatever belongs to your earthly nature, sexual immorality, impurity, lust, evil desires, and greed, which is idolatry. Colossians chapter 3 verse 5. Mo ni siya ang giingon. Naapil diri ang greed, no? Daghan siya gihisgutan diri nga kaning earthly nature. Apil na din niya ang sexual immorality, apil na diri ang impurity, apil na diri ang lust, no? Actually ang kaning sexual immorality, impurity, apil man ni siya na belong man ni siya sa lustful desire, no? Or mga evil desires. And apil diri ang greediness. Subot pasabot, put to death therefore. Kinahanglan nga tanggalon gini, no? Dili man ta perfect, but we always strive to live in the righteousness of God. Okay? And because we are striving to live under the righteousness of God, of course, kinakailangan na tanggalin natin talaga ang mga bagay na kung saan nakakasira sa ating pagka-Kristiyano. Now, there's a good chance to you that you probably don't think you have a greed problem. But let me ask you this question. Diri mo mahibalaan kung greedy ba ka nga pagkatao or dili. And you need to be honest to yourself. Ayaw gid taon i-deceive ang imong kaugalingon. Ikaw nga naminaw karon, ayaw i-deceive imong kaugalingon. Dapat kabalo ka mo tubag nining tulo ka pangutana. Number 1, are you satisfied how much money you make or how much money you have? Satisfied ba ka diha? Or content to ba ka diha? Ikaduha, do you want to purchase more things? Dapat tubagon mo na because you know the answer of that particular question. Number 3, does your desire for more money and possessions choke out your interest toward God? Ang imo ba kunong desire about money and about possessions naka-choke ba? When we say naka-choke mo ra bitaw ka og kanang gihiktan sa imong liog aron ang imuhang interest diha sa Ginoo, no? Kana bitaw maputol, no? Or let's say for example ang pasabot is choke out your interest in God. Mo ra bitaw gihiktan ka sa liog para ang imong interest diha sa Ginoo hinay-hinay nga mawala. That's the point. And diri nimo masabtan pagmayo, diri nimo mahibalan pagmayo nga greedy ba ka nga tao or dili. Kay kung dili ka satisfied sa money nga imong naangkon karon sa imong sweldo, dili ka satisfied sa imong kana bitawng ginansya sa imong negosyo, kung dili ka satisfied sa butang nga naa karon mamagini ang tao. When you like nakapalit ka karon og butang, no? But because there's another new, something new, napagali sa imuhang butang, very useful, like very bag-o pa kaayo, and then, without any hesitation, you buy another new, because para may balan sa tao nga, kuha niya, post na yun sa Facebook. Wow, kanindot. Di ba? Ngun anak kasagarang ang kinaiya sa tao eh. Post na yun, bag-o, or unsa ba, asa ka dapita. This is one of the reason nga wala kaayo nahatagan og pagtagad sa tao. No. And probably daghan kay mga Kristohanon nga na-involved diri nga bahin. Nganuman, most of us, ilabi na tong mga tao nga naka-attach kaayo sa mga material nga butang, no? Dili gyud to pwede sa ilahang nga kana bitawng dili sila mabilong sa trending kung unsa ang bag-o dapat mapalit. Oh. Well, wala man siguro yung mali din kung kana bitawng daghan na gyud kayo kanang naghingapin na gyud og maayo imong kwarta. You can buy anything. Pero naamagud to sa point of killing greediness. Dili killing me softly ha? Killing greediness. Okay? When we say killing greediness, dapat ma-stop nimo ang demand sa imong wants. Okay? Pwede ka mangandoy ha. Pwede ka mo sulti or pwede ka mo mintaog ka ng mo testify sa imong wants. Pero lahi man gunding
demand. Kay once nga mo demand na gali imong wants, dali na lang kay si mong pagkuot sa imong bulsa, palit kag mga bag-ong butang, no? Lahat tong you are just desiring your wants and doing the demand of your wants. Okay? So dapat imuhang kana bitong putlon ang kining demand sa imong wants. Kay once nga dili nimo maputol ang demand sa imong wants, di man gyud ka makontento. While ga-desire pa ka, of course, diha pa lang sa pag-desire, kabalo na ka nga, okay, there is a time for everything. I can buy this soon. Okay? Pero pag demand na gali sa wants ang imong sundon, no? Pataka na lang gid daw waldas sa kwarta. Unya pag di naganahan, ay labay-labay na lang. Okay? Now, ikaduha, kini pangutana nga, are you satisfied with how much money you make or you have? Ang tao kasagaran wala gid ani. Ambot lang ha, pero siguro sa out of 100%, na lang siguro sa mga 20% ang rate sa tao nga kontento kung unsa kadakuon og unsa kadaghanon ang kwarta nga naa siya. Ilabi na ang mga businessman, gani ang mga networking businesses karon, they keep motivating individuals to earn a lot of money, no? Kana bitong post dito because that's the motivation that they wanted to kana bitong introduce sa world of business. Mao man gid na ang kanang kamatuoran. Pero sultihan di ka, wala nag-ingon ang Ginoo o wala nagtudlo ang Ginoo sa tanan nga mga Kristohanon, ilabi na sa tanan nga mga katawhan. Wala nagtudlo ang Ginoo nga kinakailangan na kung meron kang thousands today, bukas millions. Wala nag-ingon ang Ginoo na kung meron kang millions today, bukas billions. Kung meron kang billions today, bukas trillions. What God is trying to teach us that we are rich in our own life. Bitaw na nga. Tagaanta mo og kanang example nga logic. Kuyawan ni pastor ay how na ka mag-logic pastor ha. Dili ni siya kanang howd-howd nga logic ha. Gusto lang ako emphasize ang kana bitawng para masabtan nato pagmayo nga dili ta pobre nga nagkamang sa kalisod. Dili ta pobre nga kana bitawng wala na nairog ba sa ato ang panginabuhi. Para masabtan nato. Okay. Let me ask you. Kinsay na kwarta dinhi Raise your hands. Kinsay nagkwarta dire? Kinsay na kwarta dinhi Raise your hands. Siguro pastor kita tanan kay ang kanang coins consider as money man na. But let me ask you, kinsay nagkwarta dire? Naman pastor, mangayo ka. Dili dili. Kay kung mayroon ka nga ingunti ka. Every time nga kag wala kay kwarta, every time nga mayingon ka nga kanang walang-wala ka, samara nga imong giingnan ang Ginoo nga wala kay Dios. Samara nga giingnan nimo imong kaugalingon nga wala kay Dios. Nganoman kay kung naa kay Ginoo, naa kay tanan, sultihan ti ka. Kung naa kay Ginoo, naa kay tanan. If you have God, you have everything. Maulang gini ang butang nga wala na sabtan sa daghang tao karon. Nga bisan naa na sila'y Ginoo, pero tan-aw nila silang kaugalingon kulang gihapon. I miss something nga naa sa akong silingan. I miss something nga naa sa akong igsoon. I need to have. I want to have that kind of living, that kind of gadget, that kind of car, that kind of house. I want to be like him or I want to be like her. Kasagaran mauna ang nagpatigbabaw sa kasing-kasing sa tao, mauna nga dili niya makita ang kadato sa Ginoo sa gagmay nga mga butang nga iyang giposes. If you will ask me, Pastor, are you rich? Yes. Nga naman na ako'y Ginoo eh. Ang riches wala lang ni siya nag-consist sa amount of money nga imong gigunitan. Ang riches nag-consist ni siya kung unsa ka kontento, kung unsa ka kamalipayon nga nagkinabuhi, luyo sa kahigwaos nga naa sa imong palibot.
luyo sa poverty, luyo sa kalisod nga tong nasinati karon. If you will ask me, Pastor, are you rich? Yes, because I have God. I have peace. I have peace of mind. Matulog ko, nga lami kayo akong katulugon. Ha? Mumata ko, nga lami kayo akong pagmata. Mukanta ko sa kinasingkasing, muampo ko sa kinasingkasing. Why? Because I have everything because of God. Pero subo pa malandong tungod kay daghan kayong katawhan karon, daghan kayong Christians karon nga moingon nga, Pastor, di sa ko makasimba kay grabe manggid kalisod, Pastor. Oy, magmatera na siya kung giunsa nimo pagtan-aw ang blessing sa Ginoo sa imong kinabuhi. Magmatter na siya kung giunsa nimo pag-understand ang tanan nga gi-provide sa Ginoo sa imong kinabuhi. Muna nga dili ka makontento kung ang imuhang pagtuo nga ang kadato sa tao makita sa dako kayo nga amount of money. Ha? Wala sa dako kayo nga amount of money ang kadato sa tao. Inanti ka, ha? At least mahuman maning mao nga mensahe, hinay-hinay nimo masabtan pag maayo nga dili di ay makita sa dako kayo nga kantidad sa kwarta ang kadato. Ang kadato, sultihan ti ka, makita na sa tamis kay nimo nga katulugon every night. Wala kay kaaway sa imong palibot. Nahimo ka nga kana bitawng nagamalipayon sa imuhang sa imuhang pagkinabuhi karon. Naadiya mo kadato, natulog ka nga kanang dili ka mahadlok matulog, kay ang uban mahadlok man matulog basin pagkaugma, basin pagkatungang gabi to lison, no? Ang uban mahadlok mo gawa silang balay kay basin baya og nanay nagatang na mga kanang tulisan, no? Ngano man na? Tungod kay for them, nalagi diha ang kadato sa amount sa kwarta. So ganti kay Galegson, you will become a rich one in your own point of view. Bitaw na nga di ko makalimot. Muta pero hangtod karon, even linghod pa kay akong panghuna-una before, pero di gina ko makalimtan ang kanunay nga gisulti sa akong papa. Ingon pa niya, bahala og wala tay amount nga dako pag-abot sa kwarta. Basta kay pag-abot sa Ginoo dato ta. Pag-abot sa Ginoo dato ta. Walang ina itong timanan. In order nga maputol nimo ang greediness sa imong kasing-kasing, dapat tanggalon nimo ang imuhang kining ginatawag og attachment. Dapat tanggalon nimo ang imong attachment sa money and possession diri sa kalibutan. Pwede ka muhawak og money, bisag unsa pa na kadako, pero being attached with that particular money is wrong and it is sin. Kana bitang mahadlok ka mo tabang kay basin mawad-an ka. That is one of kana bitang one of the sign nga naka-attach na ka sa kwarta o naka-attach na ka sa imong possession. Mahadlok ka nga mobiya sa imong negosyo, sa imong trabaho kay basin baya na mahadlok ka mo simba kay basin matanggal ka sa imong trabaho, mahadlok ka mo simba kay basin malugi ka sa imong negosyo. That is being attached with your business and being attached with your work. Nahadlok ka muhatag og mga butang para sa Ginoo kay basin muhatag kag 10k, muhatag kag 100k sa Ginoo, mawad-an ka. That is being attached with your money. And mauni siya ang problema karon sa daghan nga mga Kristohanon. Tungod kay wala nila nakita nga in some other way nahimo na day sila nga greedy. And I will be giving you some Bible verses nga muhatag sa inyo og usa ka pahinumdom na dili maayo ang greediness sa kasing-kasing sa usa ka tawo. If you will be offended with this message, mas tamis pa sa kuha nga mubati mo kasuko, mubati mo kalain, or mas tamis pa para sa kuha nga imuhaning nga i-unfollow ang mao nga Facebook page tungod kay mao na sakit kay si Pastor mo wali, sakit kay si Pastor mo share, sakit kayo si Pastor mo kana bitawng mo tudlo. Sakit gyud ang kamatuoran pero kinahanglan matanggal gyud ang matanggal gyud ang gamot nga nakapahimong hinungdan
nga greedy ka nga pagka-Christian. Now, in life, the presence of greediness will come and go in waves, which is why it's good idea to keep your finger on the pulse of your heart and kill the presence of sin in your life with the antidote of the gospel. Ang antidote sa greediness, ang pulong gyud sa Ginoo. Okay, ang pulong gyud sa Ginoo. Karon kay antidote man ang pulong sa Ginoo, mobasa tag pipila ka mga Bible verses, no, nga maghatag sa tuag too much nga information, too much nga pagtudlo unsaon nato nga makill ang greediness sa matag usa nato kakasing-kasing. Number 1, Genesis chapter 12 verse 1 hangtod sa 3. Mark ni sa imong Bible. Now the Lord said to Abraham, "Go from your country and your kindred and your father's house to the land that I will show you, and I will make you a great nation, and I will bless you and make your name great, so that you will be a blessing. I will bless those who bless you, and him who dishonors you I will curse, and in you all the families of the earth shall be blessed." Alright. Mao ni siya ang saad ni Abraham. Mao ni ang saad sa Ginoo ngadto kang Abraham. And take note, wala ni gihatag sa Ginoo ngadto lang kang Abraham. Gihatag ni sa Ginoo sa tanan nga kindred na Abraham, sa tanan nga mga offspring sa tanan nga mga generation gikan kay Abraham. Mangutana ta, gikan ba ta kay Abraham? Yes. No. Sultihan ti ka, kini nga saad gihatag ni sa Ginoo sa tanan nga mga anak. We are the sons of faith ni Abraham. Okay? He is our father of faith and we are his sons of faith. And ang saad sa Ginoo wala na putol didto lang sa kang Abraham kundi sa tanan ni nga kaliwatan ni Abraham. Unsay saad sa Ginoo? I will make you a great nation, I will bless you and make your name great, so that you will be a blessing. I will bless those who bless you, and him who dishonors you I will curse, and in you all the families of the earth shall be blessed. Subot pasabot, ang blessing sa Ginoo, ang pagplaster sa Ginoo given na dai na siya ngadto sa usa ka tawo. Okay, good morning sa tanan nga bago lang nag-abot ha. Good morning Sister Abing, Ma'am Emily Budadong, good morning Ate Rizel Villarin, no, uban sa tibok panimalay ni Ate Rizel, good morning, no. Pastor Nelmar, good morning, thank you sa pag-tune in. Ma'am Eli Quizlin, Sir Naunilon, good morning. Sister Iris Joy, good morning. Sa tanan nga niya karon, Sister Rose, good morning. Okay, so atong masabtan ha, nanatadri sa part, nanating nga part, dapat masabtan nato nga ang blessings day sa Ginoo given. Ug kay given man siya, naa na lang sa ato ang pag-recognize nga enough ba ni siya or discontented pa kadiha. Subot pasabot, ang mali wala diha sa naghatag kung dili naa sa nag-receive. Kabantay mo, hatag kag sudan si mong silingan na kinasing-kasing mong paghatag, pero ang nag-receive pag tan-aw sudan, lamiaw unta sa sudan. Ay, pero grabe pod makapanghatag siya. Ay, diriyot ramang yung kayo. Gamay ramang yung kayo. Oh. Ha? Kana bitaw, murag hesitant ta ba? Nga nadawat na nato, pero something nga kanang gusto pagita makaangkon og more. And that is greediness. That is greediness. Proverbs chapter 28 verse 22. A stingy man hastens after wealth and does not know the poverty will come upon him. Now, good morning Ate Merlin and Sister Joji, good morning. Yung paniya, ang usa kuno ka stingy man, pangmintag stingy, ang greedy kuno nga tao, no, hastens after wealth, nagasunod ni kanunay diha sa kadato ba, kana bitawng nakafocus ang iyang hunahuna, ang iyang kasing-kasing sa wealth, and wala siya kabalo nga ang poverty di ay moabot sa iyaha. Bitaw na nga, but lang ha, pasensya na kung matouch na ko ni siya nga term, matouch na ko ni siya nga senaryo, pero wala magugoy lain nga makita nga nahitabo in real for the past few years or for the past 2 years ago. Kahinumdum bata sa kadtong kapa? No. Pasensya na ha, pero kinahanglan ako ni i-touch. Kahinumdum bata sa kapa? Kabalo ba mo? Tungod atong kapa, ang usa ka tawo nahimo siyang stingy. When we say stingy, nahimo nga greedy. Nganuman, ang tao
giwithdraw niya ang iyahang kwarta sa bangko ug gibutang sa kapa kay mas dako og interest. Ang nahitabo tungod kay ang tao focus naman sa dako nga interest, wa day siya kabalo nga on the latter part, on the next year or on the next month maabutay day ang poverty. Now, maabot ang poverty paghuman sa kapa. Daghan kaayog mga tawo nga nawad-an. Gi-close ang kapa, daghan kay mga tawo nga nawad-an. Okay. Awa ha? Unsa ang pattern? Ang tao nga naka-focus lang og maayo sa dagko nga interest gikan niadtong mao nga investment scheme, wala niya napangandaman ang unsay posible nga moabot. Tanawa. Human sa kapa, say nahitabo. Niabot si pandemya. Karon pag abot sa pandemya, ang kadtuuntang kwarta nga gipangkuha dito sa bank sa savings account sa bangko, magamit pa unta ron panglahutay ang nahitabo. Oh. Kinsa man tong mga tao, kadtong mga tao nga nagsigig reklamo sa gobyerno nga walay rasyon, di ba? Halos mga tao mautong mga tawhana. Grabe kay makapost, daghan kay kwarta ipaw sa kuan. O apil na mo ani, apil na mo ana, apil na mo diri. Mautong mga tawhana. And sa panahon nga wala pang pandemya, pero karon nga naa ang pandemya, mautong mga tao nga asa naman ang rasyon diriya, sir, no? Gipang tago na, no? Mao ni ang isa sa rason nganong ang tao dili bitaw niya makita ang posibleng mga hitabo tungod kay ang tao once nga dili na gali makontento, he always look after the big amount of money. Munang unta ikaw nga naminaw karon, ayaw tan-awa kanunay kung pila ka kantidad or unsa kadako nga kantidad ang kanunay nimo makabot. Kung unsa ang gihatag sa Ginoo diha nimo karon, dapat mahimo ka nga thankful, mahimo ka nga mapasalamaton. Proverbs chapter 28 verse 25, a greedy man stirs up strife, but the one who trusts in the Lord will be enriched. Pinakanindot. Oh, ang usa kuno ka tawo nga dalo, ang usa kuno ka tawo nga hakog, no? Kanunay ni siya nagsindi sa unsa man, sa kagubot, no? Pag usa gali ka greedy nga tao, no? Ang kana bitang mahitabo si mong palibot troubled. Ngano man, mo man ni ang makapa taas sa imong temper, no? Once nga greedy ka mga tao, pag matouch gali ang imuhang pagkaikaw, dali kay ka moulbo, no? Dili na ka mo dawat og advices kay para nimo tama ka mo ni akong gusto Oh, karon pag di na ka mo dawat og advices na ay gali makapoke sa imuhang someone or some folks, ang mahitabo, masuko ka. Oh, pag masuko ka, wala. Gubot imong kinabuhi. Pero ingon pa ang Biblia, apan kadtong usa ka tawo nga misalig diha sa Ginoo will be enriched. Wow. Pagadungagan. Panalanginan. Muna nga blessed kaayo ta nga nagsalig ta diha sa Ginoo. Og hinay-hinay gid nato tanggalon si greediness atong kasing-kasing. Kay dili i-enrich sa Ginoo ang imong ginabuhi kung naa pa si greediness nagpuyo diha. Matthew 13:22 unsay gingon, as for what was sown among thorns, this is the one who hears the word, but the cares of the world and the deceitfulness of riches choke the word, and it proves unfruitful. Ang deceitful kuno nga pamaagi sa kalibutan mahitungod sa kadato, mo ni siya ang nagtabon sa tao nganong dili na niya kana bitong ma-recognize ang pulong sa Ginoo siyang kasing-kasing. Na unsa may deceitfulness nga kanang pamaagi sa kalibutan? Number 1 na gid dinha ang kwarta. And number 2 dinha ang imuhang possession. Unsa imong possession sa trabaho or unsa ang gipossess imong naangkon. Muna siyang ginagamit sa kaaway para limbungan kaniya pagmaayo. And kung malimbungan na kaniya maayo, mas mudako ang greediness imong kasing-kasing ug mas mugamay ang imong kasing-kasing diha sa Ginoo. And kung mugamay na imong kasing-kasing sa Ginoo ang mahitabo, you will be living a very unfruitful life. Stagnant. Okay? Luke chapter 12 verse 13 hangtod ni siya sa 21. Ihatag lang nako ni nga verse ha. To natay mga pipila, natay duha ka verse nga ipakita nako sa screen karon. Ako lang sa ning ihatag sa inyo ning mga verses pipila ha. Luke 12:13 to 21.
Someone in the crowd said to him, "Teacher, tell my brother to divide the inheritance with me." But he said to him, "Man, who made me a judge or arbitrator over you?" And he said to them, "Take care and be on your guard against all covetousness, for one's life does not consist in the abundance of his possessions." And he told them a parable, saying, "The land of a rich man produced plentifully, and he thought to himself, what shall I do? For I have nowhere to store my crops." And he said, "I will do this. I will tear down my barns and build larger ones, and there I will store all my grain and my goods. And I will say to my soul, Soul, you have ample goods laid up for many years. Relax, eat, drink, be merry." But God said to him, "Fool, this night your soul is required of you, and the things you have prepared, whose will they be? So is the one who lays up treasure for himself and is not rich toward God." Ang tao kuno nga naglay up og treasure para siyang kaugalingon, diha atubangan sa Ginoo dili dato. Ingon pa Ginoo sa usa ka parabol nga ang usa kuno aduna kuno usa ka tao nga dato kayo, unya nakita niya nga gamay ra man kayang sudlanan sa iyang barns, giguba niya ang iyang gamay nga sudlanan og naghimo siya og dako kayo nga sudlanan. Karon pagtan-aw niya nga puno naman, ingon dayjay siyang kaugalingon, "Soul," ingon pa niya, "you have ample goods laid up for many years. Relax, eat, drink, be merry." Ingon pa sa Ginoo ngadto kaniya, "Fool," ingon siya, "Huy, buang-buang." Ingon pa sa Ginoo, "Hoy, buang-buang, karong gabi na mamatay ka. Ug ang mga butang nga imuhang gipangandam, mga butang nga imong naangkon, di gid nimo, no? Mapitbit. Nganuman, kung nag-lay up ka og treasure para sa imong kaugalingon, diha sa Ginoo, ikaw ang pinaka-uyamot og pinaka-pobre. So mangutan ti kaasa nimo makita ang riches? Sa butang ba or sa amount of money nga imong gigunitan nga dako? I don't think so. Unta nakuha nimo ang punto nining buntaga. 1 Thessalonians chapter 2 verse 5. "You know, you never used flattery, nor did we put on a mask to cover up greed. God is our witness." Yung ingon pa ni Paul, kabalo na ka nga dili ni inosente para nimo, no? Nagbutang pa kag maskara diha sa imuhang kaugalingon para tabunan nimo imuhang pagkadalo, no? Para tabunan nimo imong pagka-greedy. Yung pa ni Paul, God is our witness. Walay natago diha sa Ginoo. Walay natago diha sa Ginoo. And last two verse nga kung i-share sa inyo haning buntaga. Mo ni siya, number 1. "Whoever is greedy for unjust gain troubles his own household, but he who hates bribes will live." Siya kuno nga nag-hate sa bribe. When we say bribe, kana bitawng imuhang ilaron ang tao, no? Bribery, no? Siya kuno nga kanang naay kanang kaligot-got sa term nga bribe or sa kining pagpangilad, no? Mabuhi. Apan siya nga nahimong greedy, siya nga nahimong dalo sa unjust gain. Natay gitawag og just gain ug unjust gain. Ang kining just gain mao ni siya ang gain nimo sa imuhang pagpatulo og singot para maangkon nimo ang imuhang sweldo, imong sahod. Pero pag mintag unjust gain, namatad ka glasto, nabutang ka og mga kana bitawng risk-taking investments, no? Para lang gyud nga mudato ka. Gitawag na siya sa Bible og unjust gain. Muna nga ingon pa didto sa Biblia, siya kuno nga greedy sa unjust gain nagabuhat og dako kayo nga kagubot sa iyang panimalay. Apan siya nga nagahate, no, sa maong pamagi, when you say bribes or kining pagpangilad, no, mabuhi. So karon pa lang daan maghinukto ka, maghimo kag evaluation. Next nga verse. Okay, atong oras alas 6 city na. Next nga verse, Deuteronomy chapter 8 verse 18. Mo ni mong timan-an. Mo ni isulat kanunay si mong kasing-kasing. Ingon pa sa Deuteronomy chapter 8 verse 18, ingon pa diri sa Ginoo, "You shall remember the Lord your God, for it is He who gives you power to get wealth, that He may confirm His covenant that He swore to your fathers, as it is this day."
Hinumduman nimo kanunay higala ug igsuon nga ang Ginoo ang muhatag og kagahom diha kanimo para maangkon nimo ang mga butang. Ang wealth ug mao ni siya ang i-confirm sa Ginoo diha sa imong kinabuhi tungod kay saad ni niya sa tong unang ginikanan hangtod karon. So mahimo kag evaluation ining buntaga. Now before ta moadto sa tuang closing prayer, mahimo kag evaluation. Asa imong focus karon? Napa ba si Mr. or greediness sa imong kasing-kasing? Napa ba ni siya nagpuyo hangtod karon sa imong kasing-kasing? Kay hangtod nga dili nimo ni tanggalon ang ugat sa greediness, dili gyud ka magmalipayon. Hangtod dili nimo tanggalon ang ugat sa greediness, magpabilin nga mahimong gubot ang imong panimalay. Ug hangtod dili nimo tanggalon si greediness, magpabilin nga layo ang imong kasing-kasing diha sa Ginoo. Again, ang atoang kadato wala makita sa dagko kayo nga kantidad nga atong gigunitan. Ang atong kadato makita sa tong tamis nga katulugon, wala tay kaaway, malipayon ang ato ang tibok nga kinabuhi atong pamilya, bisan dili ingon ana ka kanang comfortable ang ato ang income pero nahimo tang united, malipayon tanan nga alagad sa Ginoo, diha ka nahimong rich. Diha ka nahimong rich. Daghan kay tao karon nga dunay dagko nga kantidad nga gigunitan pero dili malipayon, no? Pakalakaw sila bisan asa, makapalit sila bisan unsa, pero sa panahon nga matulog sila dili nila mabati ang tinuod nga kalipay. Ang tinuod nga kalipay mabati nimo na sa panahon nga kontento ka sa kinabuhi nga gihatag sa Ginoo. Ang tinuod nga kalipay mabati nimo na sa panahon nga nahimo ka nga malipayon kanunay diha sa Ginoo. Mao na ang tinuod nga kadato. Una ang tinuod nga saad sa Ginoo sa matag tao. And if you are that particular person nga naapagid si greediness imong kasing-kasing, I will pray for you. I will pray for you this morning. Iduko ang imuhang ulo. Kung ikaw tong usa ka Kristohanon nga nahimo nga fixated, nahimo ka nga impression sa maong kahimtang, no? Gusto ka makawala sa pagka-greedy pero something pagyud nga mura bitaw alisod pa nimo biyaan. Then this time, no, God is inviting you. Dili pa ulay ang tanan. Ang Ginoo nagsigig invite sa imo, come home, nak, come home. Dili pa late. Ang imong kasing-kasing nga hinay-hinay na palong para sa kuha, once nga mobalik ka, pasigaon ako ni pagbalik. Ang imong kasing-kasing na dugay na nga nakalimot sa kuha, once nga mobalik ka, hinay-hinay na ko ni lipayon og tagbawon. Una ang saad sa Ginoo, mobalik lang ka sa Ginoo. Let me pray for you, Lord. Sa usa ka tawo or pipila ka tawo Ginoo nga naminaw nining mga mensahe karon nga naa na ulipon, Lord, sa focus sa mga butang sa kalibutan, nga nawala na hinahinay ang kalipay para kanimo. Lord, nakabalo kaniya, nakaila kaniya. So hangion nako Ginoo ang imong Holy Spirit nga maoy mo tandog karon siyang kinatibuk-an nga kasing-kasing. Tabangi siya, Lord, nga mobalik ang iyahang zeal sa pagpangalagad, nga mobalik, Lord, ang iyahang contentment, nga mahimo siya nga magmalipayon luyo sa mga gagmay o dagko nga mga butang nga imong ihatag adto kaniya. Tabangi siya, Ginoo, kung ang kining mga mali niya nga desisyon before nahimo mang outcome ang kagubot karon unta, Lord, imuha siya nga bag-ohon. Imuha, Lord, nga plastaron ang iyang kinabuhi ug tuguti nga gikan karon, Ginoo, aduna kay pagabuhaton ug pagauspon siyang kasing-kasing. Lord, tabangi ang matag usa kanamo nga matanggal ang greediness aron mahimo mi nga magmalipayon sa amo ang journey uban diha kanimo. Pasaylo ami, Lord, sa mga sala in Jesus name. Amen. And that is the simplest way para matanggal ang greediness. Surrender your life to Him. Pray ka. And ingna, Ginoo, Lord, change my heart and make it ever true. Talago ng Dios, ato ning i-close ang ato ang devotional pinagi sa pag-pray. But before ta mag-pray, of course, sama sa tong naandan ha, sulat nimo diha imong prayer request and isulat diha imong thanksgiving, isulat diha ang imong testimony because your testimony will enlighten a lot of people. Sa tanan nga maminaw ug makabasa sa mga comments, mabasa niya imong testimony mo, enlight gid ni og kinabuhi. Okay? So, while imuha nang buhaton, before nako basahon ang tanan nga mga comments karon, okay? Adto sa atas sa
paminaw sa ato ang closing song ha. And after our closing song, I will be reading your comments, your testimony, or your prayer request, or yung muhang mga pagpasalamat. Stay connected, stay on the line, and atong paminawon ang motivational song, Ikaw ang Kusog. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalang panan, muabot man ang problema, walay makapahimulag, walay maikakumpara sa imong gugma. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalang panan, uabot man ang problema, walay makapahimulan, walay maikakumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Muluhod ako sa tigilan mo, musimba kanimo o Diyos. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw akong Diyos, ikaw ang kusog ug kalipay ko. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Muluhod ako sa tigilan mo, musimba kanimo o Diyos. Saman ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw akong Diyos, ikaw ang kusog ug kalipay ko. Ikaw akong Diyos, ikaw ang kusog ug kalipay ko. Alright, higalaw gigsuon, mao kadto ang mensahe sa awit karong buntaga, no? Nagahatag og makanunayon nga pagdasig siya tong kusog, no? Siya ang ato ang tanan. So, again, walay rason nga maghinakugta, walay rason nga kana bitawng mahimo ta nga mo attach ato ang kinabuhi sa mga butang sa kalibutan. So everything. Kung dili pa enough ang Ginoo, asa pa man gyud ta matagbaw, no? Una nga, if God is enough, then therefore He is enough. And diha ta magmalipayon. Okay, so mabasa tag mga pipila ka mga comments din hi ano. Good morning andiha kanimo Ate Rizel, Pastor Nelmar, mayong buntag.
Ingon pa ni Ate Rizel, Pastor, please pray for Licaros family, members sa among church, strength, peace, comfort sa loss sa ilang mama, courage sa pagpangalagad sa Ginoo, healing and recovery ni Pastor Nelmar sa iyang tiil, and nga nag-inflamed. Okay, ato ang i-pray, no? Nag-inflammate ang tiil day ni Pastor Nelmar. So God's word is powerful and true. God is faithful, Pastor. Amen, amen. Thank you kaayo Ate Rizel sa imong words of encouragement sa imong prayer, ha. Ato ang i-pray si Pastor Nelmar, prayer warriors, palihog ko og kuan type sa palihog ko og remember, ha. Apili tabangi ko ninyo pray, no, kay Pastor Nelmar Sumatra. And salamat, no, sa Licaros family ato sad nga i-pray, no, namatyan sila og mama, so atong i-pray ang ilahang kahimtang karon. Kay Ma'am Sining Bais, amin Pastor, salamat sa pulong sa Ginoo karon nga nagapahinumdum ka namo nga dili ta magdinalo, makontento ta sa kung unsa ang gihatag sa Ginoo kanato. Praise the Lord, amen. Tinuod gid na, no. Salamat Ma'am Sining Bais. Kang Ma'am Lydia Pacho, salamat Lord sa mga pulong mo, makabless lagi sa matag adlaw aron naa lagi kusog sa imong faith diha sa Ginoo. Amen. Thank you Ma'am Lydia Pacho. Ma'am Ili Crislin, good morning, no, and ingon pa niya amen. And the rest kang Sister Maria Linda Cersei, no, amen, ingon pa niya. Sister Rose, ingon pa niya amen, no, mostly mga amen atong mabasa din niya. Kang Dr. Charlie Dayon, good morning diha kanimo Dr. Charlie. Kay Ma'am Emma Alombro Quezon, good morning diha kanimo Ma'am Emma, and for to your entire family, no, diha sa Zamboanga, good morning diha kaninyong tanan. Kay Ma'am Linda Manuel, no, kay Sister Merlin, good morning again, no. And sa tanan kay Ma'am Linda Manuel, ingon pa niya amen, salamat sa mensahe sa matag adlaw, kanunay kanamo nagtudlo og makadasig kanamo. Prayer nako padayon ang kadasig sa pag-alagad sa tibok namo na pamilya ug sa tanan, ug protection sa matag adlaw sa among pagtrabaho. Salamat sa padayon nga pag-ampo. God bless you always. Thank you Ma'am Linda Manuel sa imong mga kanunayon nga pag-send sa imong prayer request. And kay Ma'am Emily Budadong Lanos, good morning. And kang Ate Rizel, no, good morning once again. Kang Ma'am Eli Crislin, kay Sir Nonilon, maayong buntag diha kanimo Sir Nonilon Catalonia. And thank you so much for tuning in this morning, no. And sa tanan kay Sister Iris Joy, kay Ma'am Jocelyn Carlos, sa tanan, no, ato na ning nabasa gayna, and kang Sister Sheila ato na po ning nga nabasa. Kay Ma'am Gagels MJ, good morning diha kanimo Ma'am Gagels. And to everyone, no, nga ato ang nabasa na, no, maayong buntag kaninyong tanan. Thank you so much sa pag-tune in, ha. So basahon na to ni ang mga followed comments diri. Amen, salamat kayo sa pulong sa Ginoong nining kabuntagon, prayer request, divine protection natong tanan, financial needs ug sa church renovation, good health natong tanan, health ni Mary Grace. Thank you and God bless. Thank you Sister Merlin, ha, sa imuhang prayer request. And kanunay nato ni siya iampo diha sa Ginoo. Salamat kayo. And kang Sister Juji Isabel Lopez, papray pod ko ako mga igsoon lalaki nga biyaan lang mga bisyo inom. Okay. Tuning i-pray Sister Juji, ha. Salamat kayo sa imuhang prayer request. And kining kay Ma'am Emily, ingon pa ni Ma'am Emily, salamat kay Pastor sa mga pulong among nadungog matag buntag nga mo'y makapadasig kanunay kanamo sa among pagpangalagad. Prayer request nako good health sa tibok na akong pamilya ug sa akong mga ginikanan pod Pastor, dugang kadasig sa pagpangalagad ug kaalam kahibalo. Og daghan kaayong salamat sa padayon nimo nga prayer sa mga Pastor. Thank you kayo Ma'am Emily, ha, no. Grasya sa Ginoo Ma'am, no, hangtod nga naa nga journey with God, hangtod online ang journey with God or mahimo mang offline, no, kun may mga panahon nga dili ta maka proceed sa ato ang devotional because of some technical issues or naay mga importante nga lakaw, no. Padayon gihapon nato nga i-pray ang mga prayer request sa mga kaigsuonan. Kay Sister Rose, salamat sa makapadasig nga mensahe sa pulong sa Ginoo karong buntag ug sa mga reminder. Salamat sa mga answered prayers. To God be the glory. Akong prayer request Pastor, kaligon ug kadasig sa pagpangalagad. Ang Ginoo ang kanunay mahimong sentro sa among kinabuhi. Good health, daily needs. Salamat sa kanunay pagampo Pastor. God bless you more and to a journey with God. Ang Ginoo magapanalangin sa kanunay, no. Daghang salamat kaayo Sister Rose sa imong prayer request, and padayon na na nga iampo diha sa Ginoo, ha. And kang Sister Juji Buwalan, no, glory to God, salamat sa pulong sa Ginoo.
Salamat siyang kaayo siya gayud nagalig-on kanako. Salamat sa mga pagampo pastor ug mga prayer warriors ang Ginoo magapanalangin sa inyo. Kon pray sa akong prayer sa akong negative result kadasig ni Roland sa pagpangalagad koron members na dunay pagkinabuhing kadasig sa pagpangalagad. Amen. Ato nang i-pray kanunay Sister G ha. Salamat sa kanunayon nimo nga pagpakiguban sa tong daily devotional and sa pag-send sa imong mga prayer request. Karon tuta kay Ma'am Jenny Kalim. Amen. Salamat sa mensahe pastor sa kanunay. Prayer request pastor kumpletong kaayuhan ni Miko ug si Kiko nga sakit iya dalunggan. Thank you and God bless. Okay Ma'am Jenny ha, ato ang i-pray si Sister Yumiko ug si Sister Kiko no nga diin adunay mga balatian karon sa tanan no sa ato ang YouTube channel. Wala may mga prayer request nga nabasa nako diri so far, the same prayer request man no basta wala gali mga prayer request ang mga prayer request ani nila continuous. Alright, so time check 6:24 na sa kabuntagon, and I would like to remind and invite everyone tonight we will be having our testimonial night. Mag-start at 8 p.m. with our special guest, and palihog ko no suportaan nato ning ministry tungod kay may youth man ka or maidaran man ka or matigulang man ka no. Sorry sa term nga tigulang ha, idaran lang siguro no, idaran kay basig mo samot og sakit ang tuhod sa tuma kaigsunan ani no. May youth man ka or maidaran man ka, nagi kay makutlo diri ang spirituhan nga pagtulunan from our different guest. And your servant no, ako mahimo lang kong host, pero they will be the one no, ang guest nato, they will be the one who is going to share the goodness sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Giun sa pagplasta, giun sa sila pagtabang sa Ginoo, and probably maka-reflect ka ni anak ko labi na kung naa ka sa point of giving up, naka sa point of like di na nimo kaya no. So matabangan gyud ka no, makahatag ni siya imo sa imong kaligon og kadasig, or kung do naman kay kana bitaw napaka sa sitwasyon nga wala pa gyud kay tinud-anay nga relasyon sa Ginoo, of course makabaton kag tinud-anay nga relasyon sa Ginoo. Pinagi sa to ang different guest or special guest no sa matag bulan na actually atong testimonial night mahitabo ni siya twice a month lang man. Okay, so ato ta sa pag-close ato ang devotional atong oras 6:25 na, and ang mga prayer request lang karon nga kabuntagon akong i-mention, and the rest kadto ng mga prayer task nako ha. And kung naman ko'y malimtan, ayaw lang pud taon og kalain kay naman tay mga prayer warriors nga kanunay nagpray. Okay, so let us pray. Ginoo nga labing gamahanan, takos ka Ginoo namo nga gipasalamatan og gidayeg tungod sa imong kaayo sa imong kinabuhi. Daghang salamat Ginoo sa imong pagpasabot sa matag usa ka namo mahitungod sa tinud-anay nga kadato. Tinud-anay nga kadato day Ginoo na diha kanimo. Analang mi tamis nga relasyon, nahimo lang ang nagapaday namong faithfulness diha kanimo, nahimo lang mi malipayon diha kanimo, nahimo lang mi na kontento. Mao day ni Ginoo ang naghatag og mensahe sa tinud-anay nga kadato. Lord, magunsa man ang dagkong butang, magunsa man ang dagko nga amount sa kwarta kung layo among kinabuhi diha kanimo. So Lord, tabangi ang matago sa kanamo nga among mapatigayon kanunay ang among kinabuhi nga diha lang kini makasentro kanimo. Teach us Lord to love you more than anyone else and anything else. And tabangi ang matago sa nga naa kanunay ang paglambo sa espirituhanon nga bahin pinagi nining maong daily devotional. And I pray, O God, nga paren kang makigistorya kanila pinagi sa imong mga pulong o pinagi sa imong Holy Spirit. Tabangi ang matago sa kanamo Ginoo. And Lord, sa tanan nga mga prayer request nga gisend karon sa imong mga kaanakan, nagampo ko Lord nga ikaw magapatalingog niini, and samtang ako kining sugdan sa pag-mention Ginoo, ako ning sugdan sa pagduol diha kanimo sa makausap pa, naghangyo ko nga ikaw magapasaylo sa akong mga sala og tagay kog usa ka active memory to mention this prayer request Lord. I pray sa prayer request Ginoo ni Ma'am Jenny Kalim, ang iyang anak karon nga si Sister Kiko adunay panakit nga gibati siyang dulonggan, kang Sister Yumiko sa Dios nga gibati niya Lord ang kalintura, ang iyang sore throat, Diyos reaction siyang lawas because of the vaccine.
Then Lord, I pray that you will heal ning mga dalaga ni Ma'am Jenny, Ginoo. Ikaw maghatag kanila, Lord, og kumplitong kaayohan, hikapa sila, Ginoo, sa imong gamhanan nga kamot. Ikaw man ang Dios nga bugtong mang-aayos adunay balatian. Na bisan pa man, Lord, sa bata, Ginoo, nga si Raito Tumutani, I pray, Lord, nga maghatag ka og kumplito nga healing siya, Ginoo, ang scars sa paso, tugot, Ginoo, nga walay mga ulat nini, and Lord, sayod ka nga sa palanggid ni ka linghod kayo panit ang bata, Ginoo. So please hangyon ti ka nga maayo niini. And bisan pa man sa balatian ni Ma'am Jenny, nagaampo ko, Ginoo, nga ikaw magaayo kaniya sa iyahang lupus, Lord, nga imuhan kini nga tanggalon. Make her, Lord, as a living testimony that you are working in mysterious ways, that you are a God of all gods, you are a healer. Ikaw ang sovereign nga Ginoo nga among lauman o gituohan nga moayo. And Lord, nagaampo sa bako sa imong pag-provide karon islang panginahanglanon sa pag-aamping nimo sa matag adlaw nga pag-work ni Ma'am Jenny, sa paghatag nimo kanunay kanyang kalig-on o kadasig. Tabangi si Ma'am Jenny, Lord, ibin ang iyang entire family. Kay Sir Kazo, ang iyang mga monthly nga lab test nga okay ang dagan ni o Dios, ang labaw sa tanan nga mabatunan niya, Ginoo, ang tinuod nga relasyon diha kanimo. And o Dios, nagahampo sa bako nga ikaw sa Lord magapamuhat bisan pa man sa pre-request ni Sister G Buwalan, para ka magapanalangin kaniya ang negative result, o God, sa iyang biopsy. Bisan pa man ang iyang mga kaigsunan nga nasa abroad, imong divine protection. Badarolan ihatag, Lord, ang kalig-on o kadasig sa pagparayon sa pagpangalagad. Nagaampo sa bako, Lord, sa kumplitong kaayuhan ni Sister G. And bisan pa man sa mga kaigsunan ni Sister Juji Lopez nga din o Dios, nalulong sa bisyo. I pray, Lord, nga magapamuhat ka silang makinabuhi, nga mabatonan nila, Ginoo, ang kausaban, o mausab lang sila, Ginoo, sa panahon nga makabaton sila tinudanay nga relasyon diya kaniyo. And I pray, Lord, nga nakay-pagabuhaton kanila. Nagaampo sa bako, Dios, bisan pa man sa prayer request, Ginoo, ni Sister Merlin Sarsi, pa rin ka magapanalangin sa matagadlaw lang nga panginahanglanon, silang ligon nga kanunay nga pagpadayon sa pagpagamit pagpangalaga diha kanimo. And Lord, bisan pa man, I pray, Lord, nga pa rin ka maghahatag pagdugang langiton nga kalam kang Pastor Sumay to continually serve his purpose, serve his calling. Tabangi siya, Lord. And bisan pa man yan tibok nga panimalay good health niya ti Merlin, siya mga unsaved loved ones, ang Sibal, ang Sarsi, o ang Sepi family. Tabangi sila sa kanunay, Lord. Bisan pa man amahan ang iyang mga anak, Sister Sister Christy, o ba ni Brother John, Brother Frederick, o ba ni Sister Donna, Sister Mary Grace. Nagaampo ko nga imuhang plaster, Lord, ang ilang mga tinguha nga na-align sa imong kabubuton. Dasiga sila sa makanunayon nga pagpangalagad, Ginoo, o bisan pa man kay Sister Mary Grace yang health, Lord, ilabi na ang iyang PCOS nga di namahan mawala na kini, tugot, Lord, nga dili ni mga kanseros ang mga cyst nga naa sa iyang ovary. Lord, ikaw ang nasayo dining tanan, tabangi siya, Ginoo. And Lord, nagaampo ko sa imong pagplaster sab siya mga plano, siya mga pangandoy tinguha, ilabi na, Lord, sa iyang negosyo o pag-eskwela nga kini amahan ma-align sa imong kabubuton, o maangkon niya, o Dios, sa imong provision. Tabangi si Sister Mary Grace, Ginoo, sa matag karon og unya. Kay Sister Rose, para ka magapanalangin, magaligon, magadasig kanunay kaniya, hatagi siya, Lord, sa tanan nilang mga panginahanglanon, ang kaligon ug kadasig magapatigbabaw kanunay, Ginoo. And Lord, salamat bisan pa man sa pagtubag nimo, o Dios, sa ilahang mga prayer request. And Lord, nagaampo sa bako kang Sister Rizel Sumatra, kang Ate Rizel. I pray, Lord, sa Licaros family nga karon na sila sa despair, na sila, Lord, sa mourn tungod sa pagkamatay, Lord, sa ilang inahan. And Lord, sayod man mi nga ang kamatayon kadaugan man diha kanimo, apan dili na mo malikayan, Ginoo, nga naa ang among emotion nga bahin, ang kamingaw bation namo. Pero Lord, naamang ka nga mo comfort, tabangi sila, Ginoo. And nagampo ko sa pag-sustain nimo kusog provision, Lord, sa financial, ilabi na sa ilahang nahibilin nga mga adlaw sa wake sa ilang mama. Kay Pastor Nelmar, nagaampo ko, Lord, nga ikaw maghatag usab og kumplito nga kayuhan, ilabi na siyang tiil karon, Ginoo, nga adunay inflammation nga nahitabo. Itugot, Lord, nga panalangin kanini kung panuhot man ni Lord unsa paghubag siyang tiil. Ikaw, Ginoo, mag-aayo ni Lord, tungod kay nasayod ka unsa kadako ang gugma ni Pastor Nelmar sa padayon nga pagpamuhat sa imong buluhaton.
nagampo ko sa imong pag-provide kanunay o Dios sa ilang mga gikinahanglan, ligo na sila sa kanunay og tabangi sila sa kanunay Ginoo. And Lord, I pray bisan pa man sa kang Sister Sheila usab, parain ka magapanalangin kanila, magalig-on o tagay siya og wisdom Lord siyang matag adlaw nga pagkinabuhi, protection siyang pag-drive sa sakyanan sa matag adlaw. And nagaampo kong ikaw magaguide kaniya sa pagpadako ni Kiyoshev ni Sauring nga makabaton kinig dakong gug magkahadlok diha kanimo. Tabangi siya Lord siyang mga decision making. Ilabi na o Dios sa iyahang mama kay Nanay Nelma, nagaampo kong ikaw magahatag kanunay kaniyang maayong panlawas. Taas pa nga katuigan o panalangin niya ang mga maintenance niya Ginoo. And nagaampo usab akong ikaw maga-provide o Dios yung mga panginahanglanon sa matag adlaw. Giampo usab nako Ginoo bisan pamahan ang ihang igsoon usab si Brother Brother Ronron nga diin Ginoo na CT scan siya yesterday, and Lord ikaw man ang nasayod sa iyahang kahimtang. Lord, ang tumor gamay ra ni nga case para nimo, pero Lord hangyoon ka namo sa makausapa nga imuha ni nga tanggalon, and i-bless Lord ang doktor nga imong gamiton para mo himo sa operation. Banya na o Dios ang imuhang pag-provide o panginahanglanon sa financial nga di naman kuha ning maong tumor. Giampo nako ang ilahang kahimtang ni Sister Sheila ni Brother Cesar nga ikaw may mong sentro silang kinabuhi na kay pagabuhaton Ginoo nga changes sa mga panglantaw ni Brother JR. Tabangi siya Ginoo nga iyang kinabuhi may mo ning sentro diha kanimo og itugot Lord nga kung unsa man imong kabubuton mao kini matuman. And ang Merin family nga makabaton kinig tinudan nga relasyon diha kanimo Ginoo, ang mag-igsoon sa Sumatra siblings nga na ang pagsinabtanay ang gugmaang kalipay, ang paghinigugmay mainguma o Dios ang pagtinabangay sa kanunay. Siyang kaso sa korte ni Sister Sheila Ginoo nga mahuman na kini, and padayon ka Lord nga makiguban kaniya hikapang kasing-kasing ni Mama Kayuko Chusa nga Lord iyahang iatras ang mga accusations, ibalik Lord ang katungod ni Sister Sheila to manage the company of her late husband. And agyampo usab nako amahan bisan pa man ang imong padayon nga paghatag nga ilagmayong panlawas, financial nga mga panalangin, and uban niya na Lord ang imong pagpakiguban silang matag adlaw nga pagkinabuhi. Usab ko Lord bisan pa man kang Ma'am Emily Budadong, padayon ka magapanalangin usab kaniya nga iyang tibok panimalay Lord mahiusa kini sa pagpangalagad. Ligo na iyang maginikanan tagay mayong panlawas o gitugot Ginoo nga maayo sab si Ma'am Emily o Dios sa iyahang gibati Ginoong migraine, and Lord ikaw ang nasayod, ikaw maayo nining tanan, tabangi siya sa kanunay. And Lord nagaampo sab ako para ka makig-uban og magapanalangin sa kay Ma'am Nars Duloso Ginoo nga naa siya Lord sa underpass siya sa recovery tungod sa surgery because of internal bleeding nga nahitabo. Tabangi si Ma'am Nars Lord, ibalikan niya ang kusog, ang kaligon nga makagawas na siya sa hospital. And nagaampo ko nga ikaw mag-provide siya mga panginahanglan sa matag adlaw, good health siyang mama Ginoo nga na cancer, siya mga igsoon o Dios nga makabaton kinig tungod anay nga relasyon diha kanimo samtang dili pa ulahi ang tanan. And Lord nagaampo usab ako sa kinabuhi ni Sister Ging para ka magapakamaayo kaniya, maghatag sa niya mga panginahanglanon Ginoo. Tabangi siya Lord og i-renew iyang kusog sa matag adlaw. Bisan pa man maundang na kini ang allergy sa bata nga iyang gibantayan, ilabi na Ginoo sa iyahang abnormal Ginoo nga breathing, ikaw Ginoo magapanalangin. And Lord mag-aayo nining bata bisan pa man sa duha ka anak ni Sister Ging, si Jam ug si Junjun nga ang kaligon ug kadasig sa kanunay sa pagpangalagad magapadayon that someday mahimo ni nga mga great Ginoo nga galamiton sa iyong bulaton. I pray that you will do something sa normal nga pag-normalize Ginoo sa menstruation period ni Jam, and sa mom and sir ni Sister Ging nga makabaton kining tinuod-anay nga relasyon diha kanimo. Panalangin ni sila Lord o gamita ang imong Holy Spirit to convict their hearts. Gamita usab si Sister Ging kanila. Gaampo ko Lord bisan pa man kang Brother Dudoy nga ikaw Ginoo panalangin siyang kasing-kasing da nakabaton siya Lord og tinud-anay nga relasyon diha kanimo, and masabtan niya Ginoo ang kamatuoran. Ikaw sab Ginoo magaproteksyon siya matag adlaw nga pagpanarbaho kang Sir Jeff Wiley. I pray Lord nga ikaw magapanalangin siya tibok nga panimalay siya mga anak kay Nathaniel, kay Benjamin ug sa isa pa niya ka anak, ikaw magapadayon sa pagpamuhat silang makinabuhi. Kay Brother Wendell ang kaligon ug kadasig kanunay sa pagpangalagad maangkon. And bisan pa man Ginoo nagaampo sa bako nga padayon ka magapanalangin usab Lord bisan pa man sa
Sister Kaylee Ann nga ang iyang kaligon ug kadasig kanunay magapabilin, she will become a woman that you wanted her to be. And tabangin siya Ginoo bisan pa man siyang pamilya sa Pinas, iyang anak, ikaw magapanalangin maghatag maayong panlawas sa kanunay. Kay Marvin Tate, I pray nga daw na kay pagabuhaton usab kaniya, ligo na siya sa kanunay, tabangi siya sa kanunay Ginoo. Bless Lord ang tanan niya Ginoo nga mga pagpaningkamot. And bisan pa man kang Pastor Rogelio Tahoy, Pastor Bandos, ikaw magapanalangin silang ministry that they will continue to preach and teach the truth, nothing but the truth Ginoo. Panalangin usab ang tanan nga mga tinguhag pangandoy ni Sister G nga mauyon kini sa imong mga plano, sa imong kabubuton sa iyang ati Lord sa Manila. Ikaw maga-protection sa tibok panimalay ug itugot nga makabaton usab sila Ginoo ug tinud-anay nga relasyon diha kanimo. Kay Sister Michelle, pareha ka magapamuos yan tibok nga kinabuhi, tugot Lord ang tibok Pormon family nga makabaton kining tinud-anay nga relasyon diha kanimo. Nagampo ko Lord sa imong pag-plaster silang mga plano ni Buddy Roy, labi na ilang plano nga magpakasal og mahimo nga legalize Lord ang ilang panag-uban. Layo si Buddy Roy Lord sa bad influence yang workplace, nga mahimo kang sentro siyang kinabuhi, nga mahimo kanya nga top priority, makauban siya ni Sister Michelle og sa mga bata sa pagsimba. Tugot Lord nga mahimo sila nga responsible and godly parents silang mga anak. Lord, tagbo ilang mga panginahanglanon sa matag adlaw, tagay sila wisdom sa pagsabot yung pamagi kabubuton, ilabi na audio sa yung mga pulong. Kay Pastor Alfie, parehin ka magapanalangin Lord sa iyang tibok nga panimala, ilabi na Lord sa church nga mong gi-entrust kaniya. Panalangin ang tibok Labastera family, protectionistas kanunay Lord. And I also pray Lord bisan pa man nga ikaw magapadayon sa pag sustain Ginoo sa online ticketing business nila Sister Michelle. And Ginoo sa uban pa nga mga prayer request kay Ma'am Linda, kay Sister Jolie, kay Sister Juji, kay Ma'am Tess, parehin ka Ginoo nga magapatalingaw sa nga mga prayer request kay Ma'am Jocelyn, kay Sister Rose, kay Ma'am Lydia, kay Ma'am MJ Gagels, kay Ma'am Marilyn Metele, kay Dr. Charlie, kay Ma'am Teresa Ginoo, and kay Brother Winolfo, and sa tanan Ginoo nga mga prayer request nga gisend sa imong mga katawhan. And even Lord kay Ma'am Eileen nga visitor namo karon, kay Ma'am Evelyn Asano, kay Ma'am Eva Horulan. Lord, ikaw man ang nasayod nining tanan, Lord, amo ning isurrender diya kanimo. Ilabi na Lord ang kaayuhan sa kinabuhi ni Pastor Alan na kanilaw. Tabangi siya Ginoo nga mabalik ang normal nga panlawas, tanggala Lord ang mga internal pain nga iyang ginabati. Mangon man usab kay Ma'am Tess, ligo na siya sa kanunay, normal niya nga blood pressure, mawala ning mga panakit siyang ulo Ginoo, and tabangi bisan pa man ang tanan nilang ang panginahanglanon sa matag adlaw ba nilang mga anak, kay Kyle, kay Sister Dana ug kay Sister Criza. Mayon man kay Ma'am Jocelyn Ginoo, paring ka magalig-on siyang panlawas, paghatag sa tanan mga panginahanglanon Lord, ilabi na Lord ang iyang resulta sa check-up karon. Tabangi siya Ginoo nga dili siya kabaton og fear or unsa man ang whatever result sa check-up Lord, ikaw na sayod. So please hangyon ti ka nga aduna kini kaayuhan ang tanan siyang partner Sir Itchang, ikaw magabless og magadugang pagdaghan pa nga mga project para daapod sila Ginoo matabangan nga mga laborer. And Lord, kay Ayumi nga mawala na sab kining iyahang allergy, ilabi na Lord sa iyahang pag-eskwela, ikaw magaguide kanunay kaniya. And sa tibok panimalay ni Ma'am Jo, si Sir Larry, si Nanay Merced ug bisan pa man si Sister Mayang, nagampo ko nga parehin ka magapanalangin sa ilaha Lord that one day they will be united in a one church, the church that padayon nga nagtudlo sa kamatuoran. Kay Ma'am Lydia, parehin ka magapanalangin kaniya, good health, i-bless yung business. At ganun din po kay Sir Nestor sa abroad, parehin ka magapanalangin, magaproteksyon kaniya at patuloy siya na mamumuhay na may takot at kabanalan. I-bless ang tibok Pacho family Ginoo. Ganun din kay Ma'am Chloe Del Rosario. I pray Lord sa imuhang paghatag og kumpleto nga kaayuhan sa hip fracture siyang nanay Ginoo. And itugot Lord nga magbaba iyang blood pressure para maoperahan kini Ginoo, and magbalik og taas iyang oxygen level. Tagbo Lord lang mga panginahanglanon para niini, labi na kay Sir Elvis ug sa tanan nila Ginoo nga mga anak, ka magaprotection kanunay silang source of income. Lord, kay Ma'am Angie, pray ka magapanlangyo sa siyang pagtrabaho sa matag adlaw, ang tibuok niya nga panimalay, ang kadasig ug kaligon magapadayon, ilabi na yung mga unsaved loved ones Lord. And amahan, nagaampo ko bisan pa man sa journey with God nga mulambo pa kini nga daghang pagkinabuhi Ginoo nga imong usbon nga pinaagi nini, gamit imong ubos nga lagad sa dako pa Lord nga buluhaton nimo. Panalangin ang tanan nga mga nahimong involved sa mga naga-pray, sa tanan nga naga-support, naga-share, naga-tag sila mga friends, and even Lord
sa mga sekreto Ginoo nga nagahatag sa ilahang financial nga help. Nagaampo kung ikaw magabalos kanila Lord sa imong mga dagko pa nga mga panalangin. Sa among mga ginikanan sa kung papa ikaw magaproteksyon kanunay kaniya. Maghatag sa taniyang panginahanglanon, magalig-on sa iyang panlawas, ilayo siya sa mga balatian, and tabangi siya Lord nga ang iyang kinabuhi padayon kini nga magamit siyang bulhaton dasiga siya sa kanunay nga pagpangalaga diha kanimo. Layo siya Lord dining mao nga usa ka virus, and tagbuay ang mga panginahanglanon sa mataglaw sa akong mga mausab. Ikaw magaproteksyon kaniya, maghatag mayang palawas, ilayo siya Lord sa mga balay ug unta Lord, mabalik kaniya ang joy sa iyang kaluwasan aron makabalik siya sa pagpangalagad uban sa iyang mga anak. Lord, tabangi ang tanan nga niya karon, and Lord, bisan pa man kang Sister Judith Banak nagaampo sa bako Ginoo nga ikaw magapanalangin kaniya, and unta Lord, mawala na ning panakit siyang ulo nga hisay na himuhinungdan sa abnormal nga Ginoo nga pagbawas. Tagbo ang panginahanglanon nila tibuok Banak family kang Ma'am Precious Grace para ka maghatag kaniya kompleto nga kaayuhan. Tabangi siya Lord siyang mga decision making ug itugot nga magapatigbabaw kanunay ang pagsunod niya sa imong mga pamagi ug kabubuton. Ginoo, wala kami arang mahimo kung wala ikaw. Tagay mi Lord og wisdom karon sa mga decision making, guidance sa mga bulatan and protection sa tanan ng mga paglakaw. And tagay mi Lord og usa ka satisfied and joyful nga kasing-kasing nga magapabot sa imong mga pagtubag. And tagay mi og taas nga pasensya pailob sa pag-undergo sa imong proseso para nining tanan. Law man na mo amahan ang imong katubagan sa tanan namong mga paghangyo ug itugot Lord nga malipayon mi kanunay nga magapadayon sa pagpangalaga diha kanimo. Among ibalik kanimo ang dungog ug himaya, ang pagpasalamat ug ang paglaom sa mga pagtubag nimo Ginoo sa mga paghangyo. In Jesus mighty name we ask and pray all these things. Amen and amen. Sa makasapan no, maayong buntag kanatong tanan, and dayhang salamat sa inyong padayon nga pakiguban nining ato ang live devotional. And sa gihapon kini yung ubos nga lagad pastoran sa Buna, temporaryo nga magapanamilit ug magaingon, magamping ta sa kanunay mga lagad ta nga matinud-anon diha kanunay sa Ginoo, and paabuton nato ang iyang kabubuton sa atong kinabuhi. And above all, sa kanunay ako ning ibilin kaninyo nga pahinamdom nga atong gugma, ang atong padayon nga pagtuman siyang kabubuton, pagkinabuhi siyang mga plano, mao ni kanunay ang muhatag kanatog kadaugan ug amo bitbit kanato sa lugar nga dito taniya panalanginan. Dalay ko ng Dios, and mayong buntag sa Macau sa pamagkita-kita no sab kita sa atong live tonight, sa atong testimonial night. Good morning everyone, happy Wednesday, and to God be all the glory. God bless us all.